Tasa na guys. A few moments later. Madaling tao na init ang ipaglakaw tao. Maglakaw na to. Sa ka mo parking? Ato naubos lang ato tamang ato dinis mo. Ah. Mayroon mga tanata. Partner na sa kapatid. Hello guys! Dana demi saray ni ari demi panglaw. Alo na demi salo na guys ay nangita mi gamong ka. Puyan kay mo banin may kubig panglaw. Ito guys. Demi salo na kay nag-inform mo gamong puyan kay. Nami bisita mabuti kag Cebu. Gusto man sila Dario. Ari dari ka stay. Sa Aluna kay kanang naay. Down na lang. I-check kanong sa ama ni ma. Ni text ko gahapon, miss. Sa kuan mo, check mo sa Yun. Uy, na sini magkuan. Asa man? Guys, ikaduang siyang kunin. Hino pa jud. Bata. Kana kung bata. Ana apito. Kung bata. Singan dani nak. Pwede ta dani. Pwede ta gabi magbabadaan ni. Full roll. Sana sila please show for entering the pool. Basig bija ang tas driver na. Hindi ko taglain. Uy, 100 ito gabaan ta ato. Mo biya am siya. Tanon pa ka. Tawagi sa Tinin. Hindot, hilom. Ay, mahal ni na kay tibok bahay. Reception na ni. A few moments later. Diya guys, bagong buntag day guys. Nakaulit na day migikan sa Tagbilaran. Diya ang liguon ng mga iro karon bahalag 101 pa kay arang kabaho na. Betul. Ini na bakit buwan sa natin. Ang mga kayo ha. Ako yung magkawig sa uwi pang magpaslawan sa lilin. Talaga. Nay. Ano lang, nasa na mag-abri. Ang isang kasi na una buhay kaya ang gawin natin. Ang bukan. Masa. Tumbusin kita sa baldi. Sapot lagi. Na ito. Jangan ako sini bu. Ako lebih kung reguli na itak na na. Ano sa sa pulis sa. Ay ko lihat.
para mahilog ka. Sige, nagligo siguro. Sige na. Sige ka sa banong utro. Ano naman ito? Pag na sa kadaghan, kaya lang ini ko dito lang ka. Buwan, hilig. Hihi! Liko! Hihi! Uy, inuok ko kaluoy. Ako na lang ang pahak na. Kinati, pahak na siya. Marcel! Kita sa kinati, be? Marcel! Napahak na isang kuwan, liga. Misa na noong. Kaya di halap ko. Hindi naman. Shampoo na naman. Di. Katunggo ba ng gahil-gahil, ilam-ilaman yan. Ang mukha niyo, di mga ibot. Eh, di malipot din ha. Hindi, maupaw siya dyan. Mamotor ka na dyan, bo. Kaya maupawan niyo. Delikado na. Hindi ba makatiguang na, Lee? Tiguang na. Ay, tiguang na naman. Bata pa ba rin na ang tiguang na? Kailangan ka nag-garot sa Garot sa? Tumadi ka ka di ay? Para to sa magsama, dahil nalilinan sa mga... Diri siya sa